Unsay title? Unsay title? Unsay title? Inday Kabkab. Tu Inday Kabkab. Inday Kabkab. Oh, dayon. Unsa may? Oh, sige, basa ha. Tarong nagbasa ha. My love so sweet, mama. Agoy, Ginoo. My love so sweet pa. Oh. Kira ka. Okay ra. Love na si kama. Ma. Amping diraap, ma. Ma. Love, mama. From angel to Inday Kabkab. Ikan sa pakit. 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 Unsa? Hala, nawala. Gipatay man nila. Gihahak ng tulo ng akong luha. Salamat, bebe. Kasweet pa sa ako ang kuan, oy. Kasweet ba sa akong little me. Tulo na akong luha da.